ni Kuya Andy kay tuwa pa man sa taas ang ilang sakyanan. So mutabok tag isla karon mga idol kay mo atin tagwan derby, mo join tag derby ba. Ipakuyo ko ni Kuya Andy kay para maka sideline pod. Kay kapoy kini standby nga wa tay income. So pasalamat gyapon ta ni Kuya Andy kay ipaapil gyapon ta sa iyang mga lakaw no. So magpaabot na lang ko dire sa kuan kaning gidungguan sa Pilar Tuna kay kaning sa likod na ako mga idol kaning Pilar Tuna mo niya mo sakyan padulong dito sa San Benito del Carmen ba tara mga idol oh. So dire ta magpaabot nila mga idol. Mga idol mo ni ganap diri sa Boulevard no kay kaning mga kuan tinumpra ikarga ni sa Pilar Tuna dalhon ni dito sa Siargao Island. So kanang nay nang api diha mga idol, mga pasahero na siya. So kung gusto ka magkape dire, mag-snacks na po yung mga tinda nila dire mga idol. So mo ni ang plastada sa Pilar Tuna mga idol. Mo ni oh. Usog po ni siya mulangoy mga idol. Guwapo ni siya nga kuan pambut kay lapad. Dito sa unahan kay dire ang Pilar Tuna no. Ato ta dito sa I Love Surigao mga idol. Mientras ka nagpaabot ta nila ni Kuya Andy. So mag-video-video sa tatiri mga idol, mag-vlog-vlog. Kay matay lingaw lagi mga idol. Kaning pag-vlog bagod mga idol. So mag-google lang ka mga idol. Mag-upload lang kag mga video. Basta original mga idol. Nagi panahon nga mapuslan ra nimo mga idol. Di lang ka maulaw. So balik na ta dito mga idol kay basig malipat Malipat ba. Kasing maabot na sila dito, di ta makatabang. Masipog ta. Maulaw ta ba? Diri. Tapok ta dito kay gikan ra ba ta Cagayan mga idol. Nya mao po'y pagtawag ni Kuya Andy. So timing na lang pod. Mo diretso na lang pod tag isla. Para may additional ta nga pang-upload sa pang-adlaw-adlaw mga idol. Daghan kayong mga pasahero diri mga idol pag puntag sayo. Sama na minus kayo karon kay nag-1-1 man. Kung uwan naman diri good. So unya dapit mudaghan pa ni siya. Kay kani mga tao mga diri, mga pasahero ni para sa isla. Na sila yung mga kalakalan, mga transaksyon, mga kinumpra nila ba gikan sa mga laing lugar, ikarga nila, itabok nila sa isla, sa Siargao, province of Dinagat Islands. Daghan diri gyud ang agyanan padulong sa mga kaislahan mga idol. Kung gusto ka mo ato kag Siargao, diri ka mosakay. May daghan para Siargao diri ng mga lansa. Gitawag na mo nagkuan pambot sa Zamboanga City. Pero diri sa Surigao, ang pambot lansa ang tawag ana mga idol. Diya, tuara mga idol. Mo ni mga kuan, mga tisuyon diri sa Boulevard. Mga kuan ni siya kaning mga kargador, mga liburir diri sa Boulevard, Surigao City. Mo ni ilang mga birada diri mga idol para makakwarta. So karon mga idol nagpalit og saho. Tapos na niya. Balor 20 na mga idol. Para dilita kuan ba kanang dilita ulsiron kay inom ra mong kape. So mo inom putag mukaon putag taho. Mo sop-sop og taho, mukaon og taho. Unsa man siya nga termino? Muhigop og taho. Una na siguro no. So yan ang gito. May ra kayong ano, sabtig. Kay ta maghinam is kay kuan mas sugar ba? Tanganan niya kuan. Atas. Yarok kuno nato ni mga idol. Yarok ang tawag ba dyan ni mga idol? Dili din ni kuan taon. Yarok. Lami kayo mga idol. Init-init pa. Bago pang luto ba? Lami kayo. Kaning taho mga idol masustansya ni. Yung nana ra paghigop sa taho, yarok ba yarok. So karon mga idol. Mas Kuya Andy mga idol. Ora. Mularga na ta mga idol, padulong sa Sapaw. Dili day sa San Benito, sa Sapaw ba dya? So, ha? Ubalis dito. Ang mga dito sa dito. Dili lagi diha ra. Makina ko dito. Makina? Oo. Makina ba dya? Sige. Kalaw ko na dili ni makina diri. Ito makina ba da? Ikaw sa ulin kay way makina dito. Sa ulin.
sampot sa bambut. Ayo kinain lutuan, magluto ni Guru niya. Dili ang luto. Dili. Oo. Una. Idol ang manok. May generator mga idol, saba no? Ang atong kadagatan mga idol, di ba maklaro? Ay banha ang generator. Ang paraplita na, 400 ito lang. Ato mo ba kuan Guru sa kuan? Oo, papa. Dito magkano niyo sa manok? 500 na lang. 100 kuan, 300. Okay, 300. Okay. Yeah. 400 ang pangayo sa manok. Akong gihan nyo og muhan nyo tag 300 sugon naman. So karon mga idol, mularga na ta padulong sa Sapaw. So iatras na ang atong pambot tuwarang Pilar Tuna mga idol. Larga na ta, atras na ta sa Boulevard, Surigao City. Ayan mga idol, hayag na mga 5 o'clock in the morning. Hayag-hayag na yun ang langit. So makita na nato ang dagat mga idol. So diri sa Daplin mga idol, kalmado pa ang balod. Pag abot nato unya dito sa Punta Sili mga idol, dito sa atbang sa Hinatuan Island, Hinatuan Mining, dito ta makatagamtam og mga balod. So karon dire, linaw-linaw pa ni mga idol, kay buntag sayo pa man. So labigar na mga idol. Tawa mga idol, oh. Mas bigante mga idol, balod. Marketing ko. Ato namin mga idol. Wake up, Sapaw. Ato namin sa Sapaw, sa Del Carmen, Siargao Island. Nabigar na mga idol, oh. Ang tawang balon mga idol, sinaw kayo. Sinaw pasangtang. Ang tawag ninyo mga idol, sa kagana ang Surigao City. Dili ninyo makita nila sa ubang lugar. Dili rin makita ninyo sa Surigao. Manaraw ang atong mga kapukiran o kadagatan mga idol. O ang atong mga mananagat. O ang atong mga birds. Birds may tawagan ng mga idol. Kanang mangon sa barko. Pagkalinaw sa panahon mga idol. Wala tawang balon mga idol, oh. Sigpang ra. Mga idol, naabot natin din sa busong-busong din sa sakop sa Surigao City mga idol. Ako ipakita ang busong-busong mga idol. So morning katong nag-viral mga idol nga grabe kasulog mga idol. Dire ang busong-busong. Kani dire mga area mga idol, oh. Muni kusog kayo ang sulog dire pagunas ang kuan. Ang dagat pagtaob, dili ni siya kuan sulog. Pero kung muhunas mga idol, grabe ka kusulog dire. Mahadlok juga mo agi dire mga idol. Makita na nato ang barangay Kawilan dire mga idol at bangyo na sa barangay San Jose. So mga idol, lahat na karon sa Sitio Silang, sakop sa barangay Talavera mga idol. So karon mga idol, ilabay na to sa atong barangay San Jose o ang province of Dinagat Island mga idol. So makita po nato dire ang Cagdiano Municipality kanang pinakatas ng bukid. So karon mga idol, ang Hinatuan Mining sakop ni sa municipality sa Taganaan, Surigao del Norte mga idol. O ang barangay Talavera mga idol, ulabay na tali hadapita. So dire tay nga mga idol kay dito grabe kadagko ang alon. Amihano na. So dagko na kay nasag balon. Alon. Dagko sa balon mga idol sa balon. Natay kasugat mga idol gikan gyapon ni sa Siargao Island mga idol kani nga lansa, usab nga lansa ni. Ang Fortune Angel ba ni? Fortune Angel? Fortune Angel? Sa dapa. Muni lansa sa biyahing dapa mga idol. Idol Sak Gregor. Muni Sak Gregor sa Batang Quiapo mga idol, oh. Babay sa mga idol, ay dagkong balon mga idol, oh. Naratong barangay Talavera mga idol. Hingaw na kayo mga idol kay ang mga trabahante niya mga idol na narpaho na. Ay 6 to 6 ang duty sa mining mga idol. So ang mga tao diha mga idol mingaw ito sa minahan.
Pero ang atong mga outgoing na mga trabahante mga idol gikan sa mining, tulog na karon mga idol, tulog kay na may panggabi na pangadlaw ilang trabaho mga idol. So makita nato mga idol ang atong new camp diya sa Ilocos mining mga idol. Dugay po diya nag-stay mga idol kay dito production sa kanang mga bukid diya mga idol mo na impinahan sa nickel Hinatuan Mining Corporation mga idol o nag-operate diri aning isla mga idol. So ang ilang ipagtanong sa mga kapugiran mga idol, nag-tree planting sila mga idol katong giagyan nila sa ilang mina. Kay kaning mga kumpanya mga idol, mga responsible mining di siya mga idol. Kaning Hinatuan Mining. So di ka makakita diri mga itawag nila mga violation sa minahan. Di ka makakita diri mga idol kay responsible kaning itawag nila mga idol. Okay kan sa atong nahimutangan mga idol, kita nato diri ang prepare urang komisari mga idol kanang tindahan sa kumpanya mga idol. Diha sila mamalit ng mga pagkaon, mga bugas ug sa paniha. Uban pa diha no. Diha sila manguha. Diha sila mamalit ng mga trabahante. Diha nato makita di mga idol. Ug kanang naay barge diha mga idol, kanang naay barko. O naay bitching area mga idol. Diha ang loading point sa mga ikarga na mga nickel, mga yuta. Ikarga sa mga foreign vessel mga idol. Diha sa may bitching area mga idol. Nagsugod na ang harok, gitawag nilang alon. Diri nimo matagamtaman ang kalbaryo sa kasakit mga idol. Amiano naman gud. Diri nimo matagamtaman ang mga balod nga wa pa ka naka-experience pa sa inyong lugar. At pang mugunta sa Pacific Ocean mga idol. Nagsugod na mga idol, mura na ta nag-surfing mga idol. So karon mga idol nagpunta sa atin ng mga idol. Hindi ka punta mga idol diya sa Pagdalan. Diyahe patapat sa Sapaw para maabot na sa atong destination. Sa mga previous nato ng mga vlog mga idol, nakita ninyo ni kani nga mga agyanan diri nga kapakawan, mga liko-liko, mga mangrove. Pakita nimo diha mga idol, napo diha mga kuan mga idol kanang mga living organisms pa. Adi diha kanang mga hayop ba nga nagkamang-kamang diha na diha sa mga baghaw, na mga limang diha, na mga lukon, bisag unsa na mga seafoods nato diha mga idol. Daghan kay diri mga idol. Magkugil ka diri mga idol, sudan na. Magbantay-bantay po ka mga idol para di po ka masudan. So mga idol, hapit na sa niya ang among lansa nga among isakyan mga idol kay Hunas. Diri mga idol, diri ta sa Tubangan. Hinahinay ra mga idol kay kuan. Hunas magud mabaw ba. Kung magpadalos-dalos ka ni mga idol, masanyad man ka, di madaot ang lansa. So karon mga idol no, hinahinay gyud. Oh, klaro magaya ang mga kuan mga idol, mga corals. Hasta yung hunasa. So awa man hinoy mga corals makita. Buhangin man di ay pod. Di man pud ingon matuhon ang ilalom. So ang Del Carmen mga idol nara. Diya ta donggo karon mga idol, diya sa concrete pier. Diya sa pier, diya ta modonggo karon. So diri na moagi mga idol, muliko. Di na diha oh. Diya moagi no? Ha? Diya moagi. Kaliko no? Diha. Diha ta modonggo. So diri ta moagi mga idol oh. Kay kung dito ta moagi mabaw o masanyad ang atong lansa kay dako man. So maghinay-hinay ra ka mga idol kay maglikay na lang ka kung dili masanyad ang atong lansa nga gisakyan. So karon mga idol, naabot kami sa Del Carmen no. Biyahe na po sa Pawan ni mga idol. Nara ko mga kauban mga idol, si Andy Junior, si Baldo, si Marky Boy, Kuyande nara.
Ang larga naman siya taon-taon mga idol pagtungguan eh. Okay naman nga mo mga gala para ma-plaster na sa among sakyan para tuloy-tuloy na nila yung biyahe kadulong sa Sapaw mga idol. Magbitbit namin sa among mga dalhon kay kuha na ang van dito nagpaabot mga idol. Huwag ka muling gayungan ni Baldo mga idol. Lah, bag, ulahiran yung bag. Ikaw na. Okay. Buka trabaho na ya. Ipakuha na ni Kwan. Balikan na ako na. Oh, balikan na. Patas. Amo nang lalo ng manok ng idol bro. Amo nang inaog. Okay. Wala rin di kabuk no? Walo kabuk. Arsin ba ni duha? Kuan, sarap. Oh, sarap. Patok si kay ang isa. Tuyo. Ang tuyo. Pila ka entrera, isa ka entrera? Ay mga karga na mga lansones mga idol. Na mga itanumay pa basta mga farm. Lansones, mangga, ug uban pa. Na po among karga mga idol. Manok. Abot yaw. Kailangan. Balikan sa akong bag. So balikan pa na akong bag mga idol. Balikan pa na ako mga idol kay kuha na ako tong bag ni Kuya Andy. Okay, bugat man to. Okay. Tara. So muna among gisakyan nga lang sa mga idol. Okay. Muna. Sige. Narang bag mga idol. Bag ni Kuya Andy. So diretso na migsakay ani mga idol. Saban padulog sa Paul. Yan. Aptik-aptik na. Aptik-aptik kita mga idol kay sabot ta ning mga karga mga idol na samot ka upaw. Upaw pa tama upaw tag samot. Jawa loads ah. Lemon lupa. Okay. Diyan na ta saban mga idol. Tadi ha. Sakay na ta mga idol. Saban naramong sakyan mga idol. Padulong naman sa Paw. Ini ang ban nga sakyan. Bro. Disulod na. Tapat ka do? Hey, dyan mo bag mate. Kalisod na. Suglog. Sampatan ako. Dyan ang bag. Okay. Amo dyan sa bag ko. Naplatan day ka today. Bagang Dyan amo dyan bag ko. Naplastar namin mga idol. appointment sa Tulog-tulog yan ng atong singot. Patod Surigao. Na si Baldo. Kami kaya natod Surigao eh. Si Baldo. Base may Ha? kay bagan may kompromiso ko dito kay Bugat dyan. bagan lahi. Ibaya ko to. Di man. Kaya napitan tao kay paglakas ko to aswat ko doon. Set out. Shout out Di kay ba dahil Juan sagot? Rico Sorry ka doon sa ibo. Cristiana. Abot kami Gitawag dali. isag Enrico. Igo na kami kabot. Larga ka. Larga. Oo. Kasakay na nagban mga idol. Padulong namin sa Paw. Mga pinakaurang sa Paw. Extension sa katlaw. O, dyan may wag hapon. Dyan may lastis. Abot ka ni. Adol. Extension talaga. Talagay Ah, tayo. okay na. O to. Amo na kwan. Ang katong kuan, ano to? Permit ba to? Bi, bailo to, bi. Bi, bailo ta. 500 yan eh. Ano man? Dagato na. Adagaton ka? Oo. Tiyan ko. Kaya ra. Kaya ra. Doon naman lo, di man lang Oo. Dagaton ka? Paglukuan ka nito. Pagluwak sa binito yan na. Dool raman. So, nakagawas na to sa gate mga idol dito sa Pier sa Del Carmen. Daily pa kanli. Base. Kaya pa siya. May chance. May chance. Mga dong. Actually, may naman. Ato na. Diyan ko. Nakuha man nagbayil. Kaya ako.
pupos niya sa bayan lagay. Lain ko niya sa likat pa. O, siyempre mga idol, naabot namin diri sa Sapaw. Among gipangita nga among Doro. istihanan na balay. Siguro Siguro na. Grabe ka dabis kay Carabao Glass man. Nabawal man kadhadaw pang Sapaw. Makakuanta niya, makapinalpita niya. Okay. Kapit na may maabot. sa munisipyo dito. Adol. Amo na gid siguro ni. Ang women's building. Aka ni? Dari sa muda. Ano siguro? Ah, siyempre mga tana ta. Santa School. Kutanais. Gumunta na ta? Ha? Mau ni? Ay. Ayo ra. Mangutan na unta mi sir. Magpatudlon ta mi kung asa ang women's building. Aka ni? Salamat sir kay diri man gud mag-stay. Ikan pa mig surigaw. Kuan ma manok. Sa manok. Women's. Oh, sige. Salamat. Sir. Ayo. Ayo. Wala may tao ya? Ha? Uli na? Patay. Uli man mga idol, way mga tao, wala yung mga tao mga idol. Idol kay naabot na to dito sa women's building kay suta man nato dito sa munisipyo ang among gipa-reserve ni Sir Pitts Galanido nga balay nga among istambayan. So amo na ning inaog ni among mga karga taon pag moabot tong caretaker para maplastar na dayon ang among mga manok para kondisyon dyan permanente mga idol para maka kwarta-kwarta gyapon ta mga idol ba.